Hapon nga Joy Boy. Pag pa ta naabot ay gikan ta nagpalit og law nya, nagapichatag pala to sa danunon para panihapon ba. Gusla na kayo, wa kay kaon so kay paganina ko dito. Hapon na lang. Teto ti kaon ni taon, ibisita nang higato ng itlog. Na palit ko og law mga Joy Boy. Palit ko og law sa akong baboy ba kung anay. Libo kapin. Palit na ko ani. Duga-duga man po ning mahurot po. Kaya usar man po nakabuk akong baboy nga anayonon. Anayonon man gud mo inaani nga law akong ipalit. Hapit man ako og law kay mitom ko lungsod magpalit man ko og kanang kuan. Ako masud-an ako ba. Hapit na pod ko anang law. Okay. Para mausar ba alkansi magutag magkinilo ta mga kajiboy. Tag 30 kapin magkinilo ta ani, 30 mi rin kapin, 34 mo siguro ng kilo ani. Samo tag ultra pack pa rin, ultra pack mahal kayo. Tag hugnag ang grower, tag 1.8 kapin ang grower. Kaya magkinilo ka, alkansi magkinilo ka. Ako gagalkansi may pag mag-inaani diretso. Sinako diretso. Ya dugi-dugi pag yung mahurot. Katigom basta tag ikapalit para ikapalit og lain si mga kajuboy. Mga kajuboy may hapon ni mga kajuboy kay mag-aswat pa ko ani mga kajuboy. So nako balay kay si mag-uwan ba. Hapon na ba ya, dagkom na ba ya, uwan-uwan na ba ya diri. Okay, thank you kay mga kajuboy. God bless. Salamat.